Karon adlaw sa Miyerkules sa ikanapulog upat nga semana sulod sa tuig. Ang pagkatinawag ug pagkapinadala mag-uban diha sa Kristohanong pagkatinun-an apan adunay laing bahin niini ang hinungdan mismo sa pagkatinawag ug pagkapinadala. Mao kini ang tulo ka mga bahin sa Kristohanong pagkatinun-an. Ang tawag adunay kalakip nga butang nga kinahanglang tumanon. Ang mga tinun-an linaing gipadala alang sa tinong katuyuan, ang pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Alang kang Hesus, tataw kaayo kini. Gipadala niya sila alang niining katuyuan. Tataw usab alang sa napulog duha nga mao kini ang tumong ug tuyo sa ilang tawag. Ang pagpanudlo, ang pag-ayo ug ang mapasig-uli nga pagpangalagad ni Hesus mipasiugda sa paghari sa Dios. Kining iyang mga pagpangalagad naghimong konkreto sa gugma sa Dios alang sa tanang kabuhatan. Ang gingharian sa Dios mao ang Dios nung gugma nga konkretong naghari dinhi sa kalibutan pinaagi ni Hesus. Ang katawhan nakasinati ng daan sa kapuno sa kabuhatan pinaagi sa makaalim ug makapasig-uling mga buhat ni Hesus. Ang gingharian sa Dios nga iyang gipasiugdahan nahimong ania sa kasaysayan apan dili pahingpit ug kumpleto sa ingon gitawag ug gipadala niya ang mga tinun-an. Ug kining pagtawag ug pagpadala nahiabot hangtod kanato uban ang samang katuyuan ang kaugmaran sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan. Pamalandong. Sa akong pagkabinunyagan, ako usab gitawag o gipadala. Unsa man ang akong personal nga tampo alang sa kaugmara niining bugtong katuyuan ang gingharian sa Dios. Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Sa dihang giabot na sa gutom ang tibuok Ehipto, nangayog pagkaon ang katawhan kang paraon. Ug giingnan ni paraon ang tanang Ehiptohanon. Pangadto kamo kang Jose ug sunda ang iyang isulti kaninyo. Unya sa dihang mikaylap ug migrabe na ang gutom sa tibuok Ehipto, gipangablihan ni Jose ang mga tipiganan sa pagkaon ug gipamaligya kini ngadto sa mga Ehiptohanon. Nangadto sa Ehipto ang katawhan sa ubang kanasuran aron mamalit og pagkaon kang Jose kay grabe naman ang gutom sa tibuok kalibutan. Kuyog sa ubang tawo, miadto sa Ehipto ang mga anak ni Jacob aron pagpalit og pagkaon kay may gutom man sa Kanaan. Ug ingon nga gobernador sa Ehipto na maligya si Jose og pagkaon sa tanang tawo sa ubang kanasuran. Miadto kang Jose ang iyang mga igsuon ug miyukbo kaniya. Nailhan ni Jose ang iyang mga igsuon sa pagkakita niya kanila apan nagpakaaron ingnon siya nga wala siya makaila kanila. Masuk-anon siyang miingon kanila. Tagadiin man kamo. Ug mitubag sila. Taga-Kanaan kami ug mianhi kami aron pagpalit og pagkaon. Unya gibanlod niya sila sa bilangguan sulod sa 3 ka adlaw. Sa ikatulo ka adlaw, miingon si Jose kanila, nagsimba ako sa Dios, busa maluwas ang inyong kinabuhi kung buhaton ninyo kini. Kung dili kamo mga bakakon,
Ang usa lamang kaninyo ang ibilin diha sa balay nga gibilangguan ninyo, makapauli ang uban aron dad-an ninyo ang gigutom ninyong mga pamilya sa napalit ninyong pagkaon. Kinahanglan nga dad-on ninyo kanako ang kamanghuran ninyong igsuon aron pagmatuod nga wala kamo magbaka kanako ug sa ingon dili ko kamo patyon. Miuyon sila niini. Nag-ingnanay sila. Sad-an gayud kita tungod sa atong gibuhat sa atong igsuon, nakita ta ang hilabihan niyang kaguol sa dihang nagpakiluoy siya kanato, apan wala siya nato panumbalinga. Busa nagkalisod-lisod na kita karon. Si Ruben miingon, giingnan ko kamo nga dili ninyo hilabtan ang bata, apan wala kamo mamati kanako, ug karon nagbayad na kita sa iyang kamatayon. Nakasabot si Jose sa ilang gisulti, apan wala sila masayod niini kay nakigsulti man sila kaniya pinaagi sa usa ka tighubad. Unya mibiya si Jose kanila ug mihilak siya. Sa dihang makahimo na siya sa pagpakigsulti kanila, mibalik siya ug gikuha niya si Simeon ug iyang gigapos diha sa ilang atubangan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kaluoy diha sa among pagsalig kanimo. Pasalamati ang Ginoo diha sa alpa, sa lira nga napulog kuldas, awita ang iyang mga pagdayig. Awiti siya og usa ka bag-ong awit, ayuha pagkablit ang mga kuldas uban sa mga singgit sa kalipay. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kaluoy diha sa among pagsalig kanimo. Kawangon sa Ginoo ang mga laraw sa kanasuran, baw-on niya ang daotang mga tuyo sa katawhan. Apan ang laraw sa Ginoo nagabarog sa kahangturan, ang hunahuna sa iyang kasing-kasing latas sa tanang kaliwatan. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kaluoy diha sa among pagsalig kanimo. Apan ania ang mga mata sa Ginoo, anaa kanila nga mahadlokon kaniya, kanila nga nagalaom sa iyang kaluoy. Aron pagpalingkawas kanila sa kamatayon ug pag-amping kanila bisan pa sa panahon sa tigutom. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kaluoy diha sa among pagsalig kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an ug gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini. Ang una si Simon nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo, ang kubrador sa buhis, si Santiago ang anak ni Alfeo ug si Tadeo, si Simon ang patriota ug si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Jesus. Kining napulog duha gipadala ni Jesus uban niining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo ni sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adto hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og isangyaw nga hapit na maghari ang Dios.
ang ebanghelyo sa Ginoo.